PRO 13 ug NBI Caraga nagtinabangay aron paspasan ang investigasyon sa pag-ambush sa mayor sa Barubon, Surigao del Sur. Alang sa kompletong detalye manukad sa Barubo, Surigao del Sur, katropang Ali Vicente. XFM Report. Nagpaygayon og high-level coordination meeting ang Police Regional Office 13 og National Bureau of Investigation Caraga aron mapaspasan ang resolusyon sa SITG Martizano case. Pinanguluhan ni NBI Caraga Acting Director Jonathan V. Balite ang meeting uban ang partisipasyon sa PRO 13 ubos sa liderato ni Regional Director Police Brigadier General Marcial Mariano Pera Magistrado nga girepresentahan ni Police Colonel James T. Goffert, Deputy Regional Director for Operation ug ang Surigao del Sur Police Provincial Office. Gihisgutan sa mga otoridad ang integrasyon sa ebidensya samtang ang NBI nanggandam sa pagpaila sa formal nga kaso sa korte. Tumong niini pagpalig-on sa lig-on og klarong legal nga basihan sa kaso aron masiguro nga mapanubag ang responsable. Sumala sa kapulisan, pinaagi sa panaghiusa sa kapulisan ug NBI mas mapakusgan ang investigasyon og mas siguro ang hostisya alang sa komunidad. Nagpahayag usab ang mga ahensya nga magpadayon ng ilang kooperasyon aron mapreserbar ang kalinaw ug kahapsay sa rehiyon sa Caraga. Katropa, alang sa mga bukol-bukol pag Xanthon Plus Gold Herbal Capsule alang sa nagkahiyusang Pilipino sa Pilipinas. Ali Vicente, XFM News.